Samtangang nag-apod-apod karon ang GMA Kapuso Foundation sa 2,300 ka mga nasunugan sa dakbayan sa Mandaue. Live gikan sa CICC, adunay live update si Luan Merondina. May? Ses padayon karon ang pagpangapod-apod sa GMA Kapuso Foundation ngadto sa 2,222 ka mga pamilya nga naigo sa sunog niadtong Marso 12 sa Barangay Mantuyong ug Barangay Giso ning dakbayan sa Mandaue. Originally, Ses, dunay 2,362 ka mga nabiktima sa sunog no munay natala sa CSWS, but humanila kini masusi nga adunay uban nga nag-double entry unya aduna say uban nga nagpakaron ingnog mga nabiktima sa sunog, hinungdan nga na-trim down ang count sa mga nabiktima sa sunog ug miabot na lang sa 2,222 ka mga biktima. Tungod sab sa kadaghan, Ses, sa mga biktima nga gikinahanglan natong maapuran og mga relief packs, giabagan ang GMA Kapuso Foundation sa mga kawani sa City Social Welfare and Services. Unya aduna sab diri mga kawani sab no sa Red Cross. Gikalipay pag-ayo sa mga nabiktima sa sunog ang nadawat nilang hinabang tungod kay nabantayan usab nga inanay na nga nagkagamay ang mga mihatag karon diri og hinabang sa mga nabiktima sa sunog. Tungod ilabi na kay kuano sab no gidili na ang pagpanghatag og mga donation gikan sa mga kandidato. So gikabalak-an unya nga adunay donation fatigue nga masinati. Samtang sa atong nasayran nga mulanat pa og mga 4 ka buwan una mahuman ang site development ug ang reblocking sa Barangay Mantuyong ug sa Barangay Giso. So nagpasabot nga mataud-tauran pa gyud ang pagpuyo sa mga nabiktima sa sunog dinhi sa CICC grounds. So initially ang plans karon sa dakbayan nga mohimo sila og staging area so that within 2 months mabalhin kining mga nabiktima sa sunog no ngadto sa staging area. So dili sila diri magstay og dugay but kana wala pa na madesire kung asa sila ibutang. And tungod usab sa kadaghan no sa nagkainit nga o nagkasaka nga temperatura, daghan usab ang mga nangasakit. So for the first 2 weeks nagunang sakit dinhi kining mga nasakit sa upper respiratory tract nga mitala og 182. Unya 77 usab ang nakasinati og pagubo og pagsipon. Unya ikatulo ang hypertension, ikaupat katong mga dunay natunok, dunay 33 ka buok, and then headache, fever and diarrhea. And so far, Ses, mao na ang latest nga atong nahipos gikan dinhi sa gawas. Ses? Daghang salamat, Luan Merondina.